naman mo nga. Karong buwan na di makasudod pero sunod buwan mabawi. Times 3. Ay, Ginoo. Unta. Yan naman ko sa ay. Times 3 na siguro. Malat yun, ma. Malat yun, ma. Hi everyone! Good morning! Karon day guys, nakauli na Demig Alicia. Nja. Magluto day ko rin ng kamuti dia. Kamuti. Napa may kamuti na salin. Des naging adlaw. Haning lutuon. Kay liste mi og 3 days sa anda. Aga mo sidaan sigig ka karni. Ang nahitabo, constipated na pug ko. Maglisid na pug ko. Pagawas. Good morning. Good morning ko na. Ano gitawag mo papariga po mo? Man. Man, yung tawag mo papariga niya, man? Pa. May signal. Nawad ang signal. Gahapon, timing dyan gahapon pag uli na mo. Hindi mo gisak dyan. Tricycle, pag tatawad dyan, grabe dyan yung benda ka dyan kinakasgang uwan. Igor ka dyan migi. Tatawad na yun, no? Igor ka dyan migi paabot. Grabe dyan kasagag uwan. Matuhang vlog, wala na ito natiwas. Alam gi putol kay grabe naman dyan kasagag uwan. Madal magbo taniyag na karon. Na may lagi ng kamutihan eh, kay Yelo, no? Ilan ni Rosalie? Bilang ko isa. Pero dag ko siya, pero dabong. Dabong pa, no? Dabong? Malis ang birthday kaya, ma. July 2. Nay, lapin, nay. Ang nang kamatuha, bawal na sinong agi ko. Nadahap sa linyari, hindi ang agkatungan sa Madya kayo, ano dyan ang agan eh? Oh, saya tumida. Diba? Natong uwa mi diha. Alas 6 paron guys. Wapa ko nang api. Wala pi, ma. Wala pi, ma. Na mami bahaw, haran ni ibutang sa bahaw. Adi tayo mahimo na ni Ron, sige mag-uwan. Hapit na naman mahuman, nagbuwan sa Enero. Wag hapon ni street og init. Imbis kay mag-garden ko. Saan pa garden? Ang ibili ng tulog ka buok. Para nang dakuhan ko anon. Manaka na mainit day. Ninim na kagatas. Dakuas kamuti oh. Mura magkilawon si Danay. Mura kilawon ba? Mura bag nahumok. Malaki, ma. Abri, sas na nahiling ka. O, kasara mo I love you. Kasasi sa kadlaw. Kasasi sa kagabi. Ha? Di, sig balik-balik ka I love you. Ha? Kasara, day.
Sa kanang biko lagi ko. Biko. Tang pamaluto gang lutong kamuti. Hinahinay ko panglabas sa mga bulingin nga dapas anda. Medyo rally ha kay kuan. Ikaw boss over may kuan ha. Kaya na daghang ng istorya. Nga ready ko sa mong barangay kay na ako'y gipalit. Hindi nakalabay ko mga buwak nga lamiun. Hindi. Ginahan po ko nagtutanaw daning kuan ba awoy. Makaon ni si Ja. Bawa kasi nakaila daning awoy. Lami makadyo tanawon. Nalangan lagi ko kay hamang panggi tutanaw ri. Na mas daplis karsada. Hindi. Dapoy ka nang naiutanon. Mautan man ko ning lubi-lubi. Bawa kasi nakaila dani. A few moments later. Dengag saging. Hindi ng hugasan. Okay, kuan. Arong limpyo. Gagmay si nga saging guys. Puro guwang sidya. Nag-grave ko og saging tanghugasan. Lami ikan kaon og saging hilaw. Ato na ning itak ang atong saging. Magluto na po kukuan guys. Magdangag na po kong bulanghoy. Kaya kaniyang bulanghoy, di aras na aging adlaw. Nagsugod na galing kadaot. Sayang. Masayang di din di madungag. Hana naman pong dungag o gapil. Kaya kanilaging wanuwan naman talayang mahimo ani. Sigaratag simu-simu. Nakapanglaban na deko. Nga, wapo ko nakapanghayhay. Napaidaghanggan yung ipanghayhay sa hayhadyanan. Nga. Saan nga, ako ano na. May masayang lagi. Nasugod na sa kadaot. Nga, sayang na kahinatag rabapod ni. Sabay yung lingaw din na. Kaya ba ako tibok Visayas siguro si Guwan. Visayas ang Mindanao man siguro. Kaya katong damay ng comments na nga apil maday pag Mindanao si Guwan. Tay mahimo basta si Guwan. Ano, nadaot na gadyo ay sayang laman. Ay. Ay, dah. Ang bulan mo eh. Dah, lagi dah. Madaat mo dyan na eh. Basta kuhan. Ako na magtubas saling. Dah, betul betul betul. Ako magtubas saling may saling. Tani ada. Ada apa nanti nak kay? Masih naglo mama. Wala dito mo taniag. Hindi mo wala po balik. Ni kaya ko tugnuan. Nari baliw. May lingaw. Diring dapita. Ano ko dito dah. Dito-dito, marunong suso. Kasi tatay ko no. Sige ko naglitalita. Karon daw na pod. Ngayon sa wala yung amahan. Sige magtawag-tawag. Tuto-tuto, kag napapatapan. Di ba mo? Hala na. Yarang sayang. Kama na eh. Nagay. Huwag ka siguro na eh. Kami na ako sa iyo. Huwag ka siguro mahal. Alas 2 pa gani. Alya na. Pugutan na yung dataris ng kaong. Anong sige tawag. Dangog na. Dagaw. Gulang mo eh. Namita ko na kadyo.
Dili. Ay, sa mo isa itong kagubutan ya. Pamugas mo gawas ng ibang lapo. Malaki ma. Kapila na ka nag-I love you ng adlaw ha. Yung isa may gingang nga mga kasara mag-I love you. Kasaras buntag, kasaras gabi ha. Tini. Nagtiktok ka, Tini. Oo. Ano naman patiktik ko ng mga tiim eh. Namahay mo. Ladara yan hugasar yung balang huyo. Ngatang haya dyan sa kaplangana o patad mahihay. Nang tangpa ko na tungang ipangayhay. Hay hajanan. Kanilaging gawan uwan na may mga hihay sa bahay. Duwaan mo, Tini. Habit ng gadaday madaw tagbulang huy. Sayang nga. Sayang pud ni manamay dungagan. Si Jang himong kuan, syakoy. Di ba na mag-imong syakoy na imong dungagan yung una? Imo nang syakoy. Nanas prami nay? Naman ay gurag tingog di prami. Mabibi ko sa mama. Sao na bibi pa karon din na. Daga na ron. Dagan na po mo. Madagan na po mo. Daga na bitaw. Pwede sa ganun pa nga po mo. Kanarangan sila mo ng pan kanay tamis na ma-hyper ka diha. Bifid ko mo. Pangay-hay na itong labahan la. Ako ang subok. Ngano ka diha sa magmisi-misi? Ha? Oo. Masa mo na? Hiwi-hiwi na dyan baba. Gimasage to? Diyan mo rin mag-ipahiwi-hiwi. Pwede na eh. Pwede na eh. Masadyang pa. Patanong pa ko. Ano kahang kinahanglaman? Klai. Masa sa baba, marmang mag-wordo. Word man ka dyan. Tini. Atang pilihan si Himi ug hinog kay ngano. Di ba dyan pareha natin mong hilaw. Iya. Pag dyan na anad ni si Jagkan kang Sana ako eh. Wala Ilang ko na, sila. Timi. Tanganog. Ikaw mo ka Wala yan kung da, Timi. Parang puno as Timi. Naiyan kung da, Timi. Parang puno as sa atin ng adaaron. Tagaan. Parang ubod sa saging adaaron. Parang kanabuan. Tinidor Emilo. Ikaw na na mukhaan ka? Pwede mo ko na umautan. Hindi, ma. Okay, yan dyan sa Hindi ka mukhaan. kaon. Ano yung ginamos niya? Okay, nalami ang ginamos. Oh. Monkey, iting banana. Tatire. Tatire. O dali na dahil, yan ang ginamos dahil. At ang butang siling, pili. At ang butang suka nga na. Nasa awag na ako tagot. Naman. Kaya rapis ka naman kung gano'n. Pagpud na. Ang snack ta, letter. May snack tayo dyan guys. Nga din yung mga unggoy. Agad ano ng saging. Bago din kayo mo ang dari birthday. Gaya, lagi si Zab sa gaway. Matimi mo ka kung saging nga, Timi. Ano na eh? Hinog ng saging nga, ma. Ano ang pan? Ano na eh? Kanto ng pan. Hinog ng saging nga, Wala ka Timi. kong platito, day. Ay, di ayo. Naawa lagi. Isimhot man ulan ni mo. Balin tabi.
Tanang pagkaon ka dyan si Moton. Prepare dyan si Moton ng pagkaon sa kanan. Ano lagi? Hinog din sa gingat. Kani kay kabangaan. Di sa pa rin mo ako ani. Ay, nanay man Gusto isang ko na gilid ba? ba? Di sa dito ba? Nanabos. Ito ah. Ano yung giluwa? Wala. Ay, may ba na kami? Kuya, Diyos, sayang nila yung luwa. Yung sa imong naong nga TV. Siyempre nandiyan tayo. Premog Ay, ayun, ayun, Premog naong ni Brian na TV. Dahil ano yan, tapos nagbila mo sila. Tapos luma. Okay. Nami. Maluod man ma. Good. Huwag ay kulod ah. Nami. Kabangaan. Hinog ni ma. Mahinog din. Dahil ato nang hinog ito sa sabi mo. Pagkagin na mo, kaya malaking kami. Pagpili ka. Mahinog ni ma. Sumahal, tamis din. Kaya ba? Kaya may tamis ba? Pang ako pang tanan. Kanala, tamis din. Sabi ko. Hinog. Pati ko ma. Di ko mo. Huwag mo. Isa naman ay mo kanon. Nakaliko na ko diya TV. Dura na TV. Hindi na ito. Pag hinog na tamis ba? Lalo hinog. Ma-predict na si Mama Ikama. Ha? Na si Mama Ikama. Isuon lagi, manong parang daw. Ako dahil sayang ka parang naong na Si Ate Dory pati. Lumagod ba? Kasi ka parang naong na tita kurami. Si Ate Esther pati. Bahay nun. Ako yung kaparehang naong. Ay, sinagap ako. Kaya na kasi yung parang daw. Mama ka ng liwat. Liwat tas kanding. Liwat na tas kanding. Iwat. Mamutos lupos ginamot na. Ikaw na yan. Parat na ma. Kaya dyan mo vlog. Harap. Gaka din. Uy, David. Dari kan kita tiri. Labi ning ginam sa nagatamis day. Tilaway oh. Tilaway. No. Lami lagi na. Na. Tusod ko. Labi ba? Ilagay ka ron. Malabi ma. Aka ba? Ano na pala eh? Hanggang. Adara ka na. Uy. Wala. Kailangan siya. Kadala mo pita. Tay pamugasog di. Marlin, dadaan pa nito. Ako na ito? Hindi ka masoy danin? Kaan. Soy mo. Hinlo yung tubig at imi. Saan? Madugo. Saan mo order ka sa food panda? Food panda. Food panda ka? Tayo maabot din eh. Dirty. May food panda na niya. Ay, halap ka. Wala kang bukid. Bilala na tamo. Lagi mo naong si Mama Ikama. So, nati. Hindi mo kang kalutan mo yung parang na standing. Ay, ikaw, maragas na sa ding. Di ma. Hindi mo di ay. Ay, mong ginas na maduli mo na kanding. Dirita sa anete imi. Ito sa. Sabi ko nagkakagayapat, na ka, lima na. Hindi ko Ikaw, sabi. Pati Ha? imi. Ito, lima. Pati nung Ah, sa isa. ito mamiri imi. Dua, apat guys. Pati imi. Ah, kay duwa pa man. Pati imi. Natin mo. Dugan mo kung kakaon kayo ganipon. Sabi ko nagkagayapat na. Basit mga overeating na kon. Ma-overeating. Walingaw, kayo na ang taniang, ganyan duwa na kon. Nalagay siguro di baliw. Kaya kayo baliw. Nakakagawa. Tanan, ma'am. Baliw. Nalagay baliw sa Davao.
Alam mo, sunay gibalaw. Kada ano? Dahil hinog game. Ikaw ka kaset? Itin. Ano di mo ka? Namin tin. Gudang. Di ka ganang ginamos? Ayag ka sa amin. Na. Oo, Mano ang Ayaw, balian sa di nga eh. Ay, bisag, gagmay, gahi. Guwang naman. Sakto lang ako, kaipat naman eh. Yun ako tumigdandan ko. Ang sa amin yan. Ang sa amin ma. Halagang dinungag. May mo sa amin ma. Basta naman ni sa amin mama. May mo sa amin ma. Batang. Mabalik-balik ka bilang din. Yan, Rudy. Arabo ko'y pang sa amin na. At ako'y basa. Nabatos man ang diha. Wah. Kapa. Naman. Action Greenpeace. Umaw kagtakog mineral natin eh. Hindi, buka. Ngayon mansuguan ko naman. Tin eh. Ha? Ay, tubig nga. Kasi. Kapingan di buwan yung anak ka rin. Tin eh. Kaya naging I love you kas aron na. Kung saan na mo. Agman na po, ha? Okay lang si I love you, parang nilaban na dito sa ajo. Parang liyab. I love you. Every minute and every second. Parang grabe na yung buwa ha. Labi ng tagsanta makakagsaging hilaw gilimas. Nagkatawa ni si Datimi. Hmm? Nagkatawa ni si Datimi. Hindi na ko na naman ni hapon. Sige, pagani. Alas dos. Minja ka. Busog naman. Ako kayo ang kunan yun to. Sabi sige na, ano ba no? Kaya hindi butang, cream. Di, wow. Wala man lagi may cream, no? Ha? Kano na samad na, kaya magkutkut katuman. Naman na, sama kayo mo nang ikut-kut. Sige naman, apa sa kanak. Kapag wapos ang gumati. Asa may gika na ginamos na. Sa poblasyon, Alicia. Datimi. Lagi ikaw. Kuan eh, mukhang kagkuatim ka nung ay. Sa nganda niya, kaya nga eh. Alam ba ito color orange? Orange. Mas butilya. Datimi. Agero kayo na mga may kulor. Pero nga kuan, orange na kulor. Ang hiro ah. Kulor na. Kada ba itong kuha ng ay the joke? Ano na? nagdajuk. Ay, ano mahong ako ah. Nakukuha ka ang the joke. Ano, amaw. The joke, masiguro na ka ng color orange na sa butilya. Sa kayo mga shield na sinas merkado. Lahit sa na ang tihi-tihi. Po kaya. Ang tihi-tihi, si Orchin siya ba nga, butang mag-itlog na, galpuan. Nakukuha ka na. Nami ko sinila sa unang akuan, kaka tubigon. Taga tubigon. Wala ko. Hindi. Ngayon na. Ah, di tubigon eh. Sa to siya po yun eh. Sa po siya sa isla. Abay, makaugpuan. Magdasya sa balay ka na yung anak. Tapos na na-idea ko, magkano ba sa saging day? Sa upan ma. Kakagahang ginang abot. Hilaw na eh. Ito mo sa saging hilaw na eh. Yawas yung kasal o. Imis buki ang iyang kuan. Mga Oo, kita ko na, sibuyas. sibuyas, no? Kasi, kaya na say. Ah, sibuyas. Sinara! Nag-trending ba na? Katanawa ko sa ibo. Katanawa ko sa ibo. Oh. Luxury bouquet. Unique noon. Yung buki, sibuyas. Practical colors, onions can be used for other purposes.
Tanawa ko diya Temi. Tadako Temi. Ginoo, di man din. Pinakuha ko ng talawa. Talawa ba, ma? Talawa ba? Ang ganda ka magtingking Tanawa natin. ko diya Temi. Ako pa tuloy kayo human. Mana? Mana? Oh. Ano na din mo man? Hala ka, di ba tingking ba? Hala ka. Katatay bang bangis na. Hapit na kumuha 1 year din is Bohol na may trabaho. March. Na ako na may sildo. Di may kada buwan mo kasildo, guys. Mana Pima? Di ba lang, magkasa ka na sunod buwan. Mana Pima? Ano? Ma. Papahamir ko pa rin yung mga rin, ma. Ay, papagay ko na. Alas ka mga rin. Hindi lang si Kuha nga Temi. Nga Temi. Hindi nga Temi. Nagaban ng good nga. Baka kahibaw. Abiw. Karang nag-YouTube ka. Kortaan. Kwartaan na. Kasi kahibaw nga. Pag nag-YouTube, di kada buwan makasildo. Depende ra sa dollar na musuod. Karon buwan na. Pagtungtong pa sa January o December no. December so good. Antod karon January kuan. Nagtinihik si Lulu White ron. Lulu. Di ba? Terno. Nagtinihik ko mahatag og saktong kuan. Tinihik, gamay ray ihatag ni Jah. Sige lang, masa ka rin suldo ng sunod buwan. Kasi na isunod buwan, kasi hanggang ginoo, yung mga masuldo 20,000. No? Bagay. Iyo no? Hindi. Naaraan naman niyo nga. Karong buwan na din, makasuldo pero sunod buwan, mabawi. Times 3. Ha, ginoo. Unta. Yan naman ko sa times 3 na suldo. Ang na mo sila pa ko yung Mana Pima? video. Dagan akong nakaon. Galing po. Kay kuan man, gagmay ra sa saging na. Masado ato lo. Gagmay ra sa duwi masag sabang. Anda nga Temi. Marami na si Raw. Ano di masaya makita big kay na aircon diha. May aircon diha timi. Sige man kayo, dato ko rin, pero kuna ng bahay day. Day, kahit kuna hindi kasi, ikaw lang ka, hindi ka, sige 2 umad ka.